Hallelujah! Good morning, FB friends. And ang mga kaigsuunan din ha, no? Maayong, maayong buntag ka natong tanan. Today is April 5, 2024. Ug ang atong oras is 6:02 in the morning. Kumusta, kumusta atong mga kaigsuunan? No, I'm late, no, today. But paninghaon sa gihapon nato nga mas mahuman usab gihapon nato sa sayo. No, maayong buntag kanatong tanan. Kumusta ang atong mga kaigsuunan karon? Hinaot kita nga maayo lamang ang tanan. So before kita mo proceed, no, ato ang pasalamatan. Dako nga pagpasalamat gayod din ha sa ato ang mga kaigsuunan, labi na ang mga gahata gayod og dakong panahon din ha sa pulong sa Ginoo pinagi sa pagpamati. No, salamat sa ato ang 41 comments kagahapon. Doon na tayo 59 reactions, 68 shares, and 241 views. Praise God, no? Salamat kay sa tanan nga mga nakig-uban ka na to, o dili lang nakig-uban, kundi nag-comment pagayod, no? Good morning din ha kaninyong tanan. So today, samtang ato ang pagasugda na usab, ang ato ang buluhaton, no? Usab, salamat sa mga una-una nga mga nag-comment. Oo. So kang John Aaron, akong pag-umangkon din ha sa Cebu, ug niya pa, good morning po, Tito Pastor. From Cebu City, God is good. Amen. No, thank you, John Aaron, sa imuhang sayo nga pag-comment usab ning kabuntagon. Hallelujah. So kung naapa may mga naglantaw din ha karon, no, ato anang ipahibalo din ha nga naata, no, praise God, na ako'y nakita diri four bani duha. So di ko kabalo, no, diri sa ako ang monitor sa akong cellphone dunay 4 nga viewers. Dayon dito sa pikas sa ako apong computer dunay duha, karon ni himo ng 5, no. So which, no? Upat ba, lima ba? Whoever is watching right now, maayong buntag din na kaninyo. No, Sister Ging Garnica, ug ni Sister pa, good morning, Pastor. God bless the word ni Lord today. Amen. No, good morning. God bless you with His word also, Sister Ging. Maayong buntag din na kaninyo tanan. Tibuok pamilya Garnica, din na sa Nesorecom. Blessed morning din ha kaninyong tanan. Hallelujah. No, og na pa may mga galantaw karon, please, no, ato ang ipadayag nga naata din ha galantaw, atong ipahibalo. Amen. Bago kita mo proceed mga igsuon, no, sa ato ang mga or sa ato ang topic, no, magpampadayunon usab kita din ha sa ato mga pag-comment. Hallelujah. So ikatulong adlaw og I believe, no, mga pagtapos nato kini karon sa ato ang tulo ka adlaw nga puro pangutana. Hallelujah. No, who do you say I am? No, ang unang question nga gi-post nato dire, no, dayon, are you afraid, no, kagahapon ang ato ang topic, and today nganong tawagon mo man ako Ginoo, no, or nganong tawagon man ako o Ginoo, Ginoo, no, according sa ato ang titulo karon, no, unya di man lang di ay mutuman, no, sa pulong sa Dios. So ato aning tukion karong kabuntagon, samtang kamuusab din ha, no, dili lang kita diri mo padayag or mo pahibalo or mo post diri usab og mga bersikulo, kundi dili kamo usab, no, mamahimo ninyong ablihon inyong Bible. So please, no, ablihi inyong Biblia din ha sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46, no, usa lang ka verse mga igsuon, pero daghantag matandog later usab ani nga mga bersikulo. So good morning big, no, og ni Honey pa or ni Biggie pa, blessed Friday morning po and to everyone. Good morning ninyo din ha, akong mga pagumangkon sa Tanay City, Negros. So palihog inyong Bible din ha. In Luke chapter 6 verse 46, it says, "Do
Or why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Hallelujah. Let us pray. Father in heaven, among gikalipay, ning sayong kabuntagon, nga ni anausab ka, O God, magapadayag sa imo mga pulong, pinagi sa imuhang alagad. O Lord, dako gayod ang amuang kalipay nga sa matag-adlaw, ginapahibalo, isayod mo kami Ginoo sa imuhang kabubuton, pinagi sa imong mga pulong, ug mapasalamaton kami nga kami usab Lord God, dili lamang mabuhi sa tinapay nga among ginakaon physically every day Lord, but naay kinabuhi gayud Lord dinha sa imuhang pulong, and every day gakinabuhi kami O God sa imuhang mga pulong. Busa Lord, bless us today with your word. Dili lamang kini mahimong usa ka information ang among madawat dinha kanimo, apan Ginoo usa gayud kini that amo akining tipigan ang imong pulong, amo kining tumanon. Dalaygon ka O Dios sa walay katapusan ang among pag-ampo sa gamhanan nga pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Og amen. Hallelujah. So mga kaigsuunan nako no dina sa atong Ginoo, tuod man no nagapos si Jesus Christ usa ka pangutana no, a question sa iyahang mga disciples no. Mahinungdanon kasi ang statement ni Jesus mga igsuon nga nangutana siya ani nga mga klase sa pangutana, because no, before ta mo proceed din ha sa maong pangutana or pagtubag ni anang maong pangutana ha, siguro do na tay story no dinha sa sulod sa atong mga panimalay, because dinha nato una mahibaw-an kung kita tinuod bagyod nga mga kauban sa panimalay, di ba, kung ako ginikanan or naatay mga ginikanan, every time nga mutawag ganita sa ilaha, i-address na to sila as mama, papa, or whatever ang atong tawag sa atong ginikanan, nanay ba, tatay, no, mommy or daddy or whatever we call them, no, ato silang gina-address sa ilahang mga titulo. Amen ba mga igsoon? No? And it's good din ha sa ato ang mga ginikanan, labi na kung kita karon no, mga ginikanan na usab, nga sundon kita sa mga ginsakpan na to or mga nasakupan na to. Amen ba? No, lahi ang feeling pag masunod gani ang imuhang sugo no din ha, sa sulod sa panimalay. Ang word nga Lord mga igsoon, no, usa kini siya ka katawagan. Kung ato ani siyang ibase karon, more on kung ang word nga Lord daw ato na ni siya karon ginabutang sa religious nga katawagan, no, ginabutang nato ni siya karon sagad dinha sa gitawag nga espirituhanon, no, nga katawagan in or in a spiritual nga context. Kasi in the past no, kaniadto pa ang word nga Lord, dili lamang kini siya applicable sa gitawag na to religyoso or spiritual nga pagkagamit, kundili it's a general term nga nag-address kita that somebody is sovereign kanato or somebody is above or labaw. Amen ba mga igsuon? No, because sa atong panahon karon we call Jesus as Lord. Amen ba? So nakapangutan na baka nga nganong ginatawag manako ni siya og Lord. No, it's like saying mama or papa sa sulod sa panimalay. Nganong gitawag manako ni siya? Because doon na kita'y relasyon. Amen ba mga igsoon? Mao nang ma-address na nato sila sa nganong gitawag nato ni siya sa kaniadto og a general nga term, because doon na ni siya'y sama nga meaning sa atong gitawag og agalon. No, pag moingan ito, Lord, it's our agalon or atong boss. No, somebody nga labaw sa ato a. Mao ni siya ang katumbas nga meaning sa pagtawag nato, Lord.
No, kung si Jesus, tawago na to siya Lord, dili na siya pasabot nga tungod kay nahibalo lang ta niya, but duna na siya sumpay. You observe the verse. Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? So dunay kalambigitan ang word nga Lord sa gitawag na tug obedience. No? Pag mo iyong ganitag Lord, meaning ang kasunod ni ana is ang pagsunod dinha kaniya. Amen ba? No, mga palangga sa atong Ginoo, no, mga kaigsuonan ako din na kang Kristo. Kasi many ang gatawag karon kang Ginoong Jesus as Lord, no, maubi na ang word nga Ginoo sa ato ang pagtawag din na sa iya, di ba? Ginatawag na to siya og Ginoo. So, palawakan na to gamay ang ato ang pang-isip karon or ang atong pang-isip as we address Jesus as Lord o ginatawag na to siya og Ginoo. No, ang other pang meaning ana is sir, no, calling him sir, di ba, dina sa ato ang mga trabahoan, sa mga eskwelahan or any nga mga tulunghaan. Pagtanaw gani natog somebody nga naa sa authority, di ba, we call that person sir, or kung sa babae pod madam or ma'am, no, whatever. Basta kay naa sila sa posisyon, doon na sila'y something nga ato ang gina-address. Og sa ato akaroon, we call Jesus the Christ, no, ang Jesus nga atong giingog, Jesus Christ, kay siya man ang gipadala, siya man ang gidihogan, aron ipadala, meaning, ang other meaning pa dyan sa Christ is Messiah, the sent one. So kay siya may gipadala gikan sa Dios Amahan, gi-address na to siya karon as Lord or other pa sa ato ang pinulungan Ginoo. Hello, amen ba, no, sa ato ang mga kaigsuonan. So ginagamit nato ni nga word karon aron ipakita ang musunod nga action, no, gamito nato ang word nga Lord kay ngano dunay siya katumbas nga possible nga action ang musunod. Pag moingong ganita og Lord, no, meaning he is master. Siya ang matuman. Amen ba? No, ikaw siguro lisod og tawagon ka ako. Lisod tawagon ko papa sa akong anak dayon dili mutuman ako. Di ba pwede kang moingon tawag-tawag ka na kog papa, di gani ka mutuman ako. No, or sige ka og palaban sa kuha, ma, ma, pa. Diba? Unya, di ka gatuman, sige ra kag pangayo. Wa gani ka gatuman nako. Diba? Mga igsuon, hello, makarelate ba ang tanan? Ani? No, because ang pagtawag kang Ginoong Jesus as Lord, doon na ni siya'y katumbas usab nga word nga obedience. Diba? Why do you call me Lord, Lord, and do not do? Paminaw mga igsoon, and do not do what I say. So klaro kayo sa usa ka bersikulo nga pagtawgo nato ang usa ka tawo og boss, agalon, master or sir, ang musunod ana is obedience dinha kaniya. Amen ba mga igsoon? No, kung atong ibutang sa workplace, kung ako man tawagon ko og sir, gatuod ko ang nitawag nako og sir, mutuman gayud siya whatever ang akong ingnon dina kaniya. Amen ba igsoon? No, ang word kasi nga Lord is an original nga word, Griego, no, means master, no, means usa siya ka agalon nga siya'y gapanag-iya ni anang maong tawhana. Or aduna siya'y full nga power over that person. Siya ang mo-decide. Hello? No, siya ang mo-decide para ni anang tawhana.
No, it's like ako'y tag-iya nimo. That's ang pinaka-proper. No, when we call somebody Lord, siya ang dunay control over sa imuha. Una si Ginoong Jesus mga igsoon, no, iyahaningi pahimutang usa ka pangutana, gatawag ka na ko nga Ginoo, Ginoo, tanaw na to ang Bisaya, nga hubad ani, no, igsoon, no, ingon pa din ha, sa Bisaya, nga nung nagtawag man ka mo ka na ko Ginoo, Ginoo nga, dili man ka mo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Tanaw, igsoon, no? Sumpay sa usa ka bersikulo, ang pag-address kang Ginoong Jesus as Lord, then ang gasunod, nganong di man ka mumubuhat sa akong gisugo kaninyo. No, pinaagi sa pag-address nato kang Jesus as Lord, ang katumbas ana is obedience sa iyahang word. Klaro ba mga igsuon? No, tinaw ba sa ato nga atong tawagon siya as Lord, as Master? Unya, di man lang di itagasunod. So, contradicting, no? By calling Him Lord and not obeying Him, so meaning gasupak ta. Kung tawag na to siya o Lord, ayun, wala man lang di itagasunod niya. So, dili pwede nga mo tawag tag Lord, apan ang gahitabo, wala ta gasubay or wala ta gasunod dinha sa iyahang mga sugo. Amen ba? Mga igsoon, by calling Him Lord is andamta to obey whatever ang iyahang giingon kanato. Whatever ang iyahang giingon kanato. Because igsoon, if Jesus is not Lord, dinha sa imuhang kinabuhi. No, kung moingon ka nga si Jesus, siya ang akong Ginoo. If He is not Lord of all, no, diya sa kinatibukan sa imong kinabuhi, if He is not Lord of all sa imong kinabuhi, then He is not Lord at all. Amen ba, mga igsoon? No, kung mutawag lamang kita kang Ginoong Jesus as Ginoo, apan wala man lang diya itagatuman, then He is not Lord at all. No, ayaw og ato ang tawagon siya sa titulo nga angay sa iyaha but not following Him. No, because mga igsoon, ingon pa ang John 14:21. No, please, ablihi inyong Bible. Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. Then follows, the one who loves me will be loved by my Father. And I too will love them and show myself to them. No, ang atong tagaag-emphasis diri igsoon is ang unang linya. Ang unang sentence, whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. Ang kadtong gatipig lamang, kadtong gatuman lamang. No, dinha sa iyaha. Tawagon man lang nato siya Ginoo ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman paminaw igsoon. Klaro kayo, mudawat ka sa sugo ni Lord, gatuman ka, mao ang nahigugma kanako. So, meaning igsoon, when you say I love you Lord, naana siyay lakip din ha ang gitawag natog obedience. So, obedience is the result or usa ka produkto sa ato ang paghigugma sa Dios. Amen ba? Mingka, Lord, I love you, Lord. So, meaning, musunod ka niya. Imong tumanon ang iyahang sugo. It is very clear, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuma ni ini. Minawigson, mingong kag, yes, Lord, I receive it. Diba usay, ganahan kay itaan ng mga deklarasyon. I declare nga ang imong kinabuhi, maingon ani, maingon ani, maingon ana. Yes, Lord, I receive it. Amen ba? No, kinaiya na og mga Kristohanon nga mudawat
ang mga maayong nga deklarasyon din na sa ilang kinabuhi. Praise God! Pero receiving with gitawag nga obedience. Ang mudawat sa akong mga sugo, ang mudawat sa mga deklarasyon o magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Hello? Balikon na ko igsoon. Obedience is a product of ang atong pag-ingon nga, I love you, Lord. Pag mo yung gani kag Lord, igsoon, I love you, Lord, it's like saying, tumanon ta ka, Ginoo. Hello? Amen ba, mga igsoon? No, daghan kayog na sayop ani. Calling Him Lord in our prayer, no, duo ta pag-ampo. Lord, Lord, sige tagtawag sa iya. Pero igsoon, unsay gusto ni Ginoong Jesus? Obedience. Kasagaran ron Kristohanon, dangop sa iya, ampo. Praise God. Ato amang gunang sige ginaingon, no? We pray. Duol ta sa iya, palaban ta sa iya, kay ngano, dependent ta sa iya. Musalig ta sa iya, we completely trust Him. Hello? Amen ba, igsoon? Monang pagnanata din na kang Kristo, wala na ikahadlo. Kaya nga no, siya naman ang overall nga dunay gawas nga kahit sayuran din ni mo, siya na ang dunay control over diha ni mo. Diba? Ang atong lesson kagahapon, nga nung mahadlok man kamo? No, why are you afraid? Diba? Mahadlokon ka pa ba, igsoon? No, ingon anak pa bagihapon ang kinabuhi na to. When ang iyahang mga disciples, iyahang gipangutana, who do you say I am? Kinsa man ko alang kaninyo? Diba ang tubag ni Peter? You are the Messiah, the Son of the Living God. Praise the Lord! Ingon ana ba usab si Kristo sa atua? Then why do you call me, ingon si Jesus, Lord, Lord, and do not do what I say? No, perting klaruha igsoon nga mahinong danon ang obedience. It is necessary ang obedience igsoon kung moingon tag, Lord, I love you, Lord. What's the use of reading your Bible? No, kung gatuman ka sa pag-read sa Bible, kay sikag kay ginaingnan, read your Bible. Yes, ga-read ka. Wa nay pulos without obedience. Kung unsa ang ginaingon dina sa mga pulong sa Ginoo. Obedience, mga igsuon, is a must. No, usa na siya ka, dapat lang, himuon as we read the Word of God. Mahingkag, love you na ako ang pulong sa Ginoo. Murag sayangan ko sa adlaw nga di ko kadungog sa pulong sa Ginoo. Kaninga linya, no? Daghan kay nako ni madungog. Especially kadtong mga pila ka adlaw ta mawala, dunay mga mo message sa ato, a direct message sa atong cellphone, no, labi na ato mga friends or dina mismo ga comment sila sa ato, a sa Messenger. Gaingon, pastor, wala lagi karon. Wala lagi tay broadcast karon sa diri sa Facebook. No, wala lagi tay pag-share karon sa Word. No, mingaw kayo. Because nahimo na akong lifestyle ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hello, igsoon. Don't just make the Word sa Ginoo nga gapaminaw lang ta. Nga mahimo na tong lifestyle. Dapat ang lifestyle sa usa ka tinuod nga Kristohanon is ang obedience sa iyahang pulong. Daghan kayo giingon ang Ginoo. Aron, himuon nato ang mga pamaagi niya. But mostly, no, sa ato ang mga kaigsuonan, I'm not saying ang tanan, but kadaghanan, taman ragyod sila sa pagpaminaw. Paghimo, pag-ingon na, tumano na nato ni, no? Usay mayra mo istorya, walang iwanan. No, di na sa ato ang mga whatever, ang ato ang mga organization, groups where we belong. Pero, igsoon, usahay makaingon rapukog, angay rapod biyaan kining mga
wala gatuman sa pulong sa Ginoo. Mag-unsa man ang gasigir tagkuyog. No? Nangraa na lang ta, naniguwang na lang ta, anang atong mga tiguman, pero paghisgot na o pagpamuhat. In our prayer, tawag ta sa iya, Lord, Lord! Sige ra tagpalaban, labi nagnatay mga balatian, ala, sampit sa Ginoo. Daw tawagon lang siya as Lord kung kita ang dunay tuyo. How about siya? Ang iyahang gusto sa ato ang mahitabo, ang iyahang mga sugo. Di ba? Ganahan kayo ta, magpanghawid patagsaad sa Dios. Di ba? Panghawiran, Lord, ang imong mga saad. Matinud-anon ka sa imong mga saad. Kumusta ka igsoon kung ingnon pud ka karon ni Kristo? Matinud-anon pud ba ka sa akong mga pulong nga adlaw-adlaw nang ginawali dinha sa imuha? Matinud-anon ba usab ikaw sa pagtuman ni ini? Igsoon mo abot unya ang adlaw. Muatubang ta sa Ginoo, ingnon ka. Why do you call me Lord? Lord, and do not obey what I say. Diba daw dako kay nang laparo? No, daw gisagpa ka na igsuon atubangan sa imuhang gitawag nga Ginoo. Dayon mo abot lang ang panahon ingnon ra kag pahawa. Wa ko kailani mo because you are not obedient. No dinha sa akong mga sugo. Muna sakit para sa usa ka ginikanan. Tawgon ka sa imong anak sa panahon lang nga gikinahanglan ka. Pagwa sila'y kailangan nimo, di sila mo liyamar, di sila mo sampit nimo. Pag-abot sa panahon, ingnon ra niya kag, Ma, Pa, wala na ko'y kwarta diri. Ma, Pa, ingon ani. Dayon, naa kay instruction sa ila, do this. No, kining mga butanga akong gusto imong himuon. Dayon, nahibalo ka, wala ga pamuhat, wala ga panghimo. Sama ra pod nga si Ginoong Jesus karon, no, hatag ani nga pangutana, tawag ka na ko Ginoo, Ginoo, wa man gani kagatuman sa akong gisugo nimo. No, insulto na dito sa kuan, igsuon, dito sa nagtawag. Diba mo yung ka nahigug makasapulong sa Ginoo? Unsay giingon, no, doon na pa ko'y, doon ay pait igsuon nga Osaka teacher. No, nag-preach siya one time, no, naghatag siya in siya, no need na daw nga basahon ang pulong sa Ginoo kay sila daw ang mga prophets daw kaniadto, ang mga kings daw kaniadto, and even Jesus Christ wala man daw gabasa sa pulong niya adlaw-adlaw. Wow, grabe, while naminaw ko sa usa ka preacher or katong nagtudlo, no, unta taas ko respeto ato nga nagtudlo, pero igsoon samtang ang iyahang gitudlo na minaw ko nakaingon diyo ko, unsa naman ni nga klase. Wala naman hinoon nagatuman sa pulong sa Ginoo nga ayaw ipahilayo dinha nimo, ayaw biyahi, no, ayaw biya sa mga pulong sa Dios. Tun ikini adlaw o gabi, an instruction given, no, dito sa usa ka alagad sa Dios in Joshua chapter 1 verse 8. No, nag-instruct ang Ginoo dito kang Joshua, ayaw biya sa akong pulong. Tun-i kini adlaw gabi'i, pamalandong ikini ug tumana kini. Because success and prosperity naggikan ni ining maong mga instructions. Hallelujah! No, imagine, daily ka gababad sa word, ginatugutan ni mo, ang Dios mo reveal sa imuha, mupadayag sa imuha adlaw-adlaw. Dayon, na kay oras, na kay kahigayunan. No, doon ako yung mga brothers, no, mga sisters, din na sa ato ang mga tiguman. Ka-struggle sila about sa ilahang Bible reading. No, ang akong simple nga advice, you wake up 1 hour sa imong usual nga pagmata. For example, mumatakag alas 6 sa kabuntagon.
no? Pumatay kag alas 6. You wake up 1 hour kuan kaning before sa imong usual. Pananglitan alas 6, you wake up at 5. You read. Dinha ka manukad, no? Basa. Ala, mo na siya mga igsuon, no? Ang akong sagad nga ginaingon. You wake up, you make a time. Dili ni find a time, ha? Ang uban mo ingon, you find time para sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung ingon ana ang imuhang prinsipyo, mangita kag oras, no, you will never. No, di ka makakaplag og oras. Kasi gipasibo ra nimo dito sa imuhang convenient nga time. Ang pagsunod sa Ginoo igsuon, it's all the time. Mao nang pwede ta mubangon og sayo sa kabuntagon. Say, mas taas patag oras sa ato ang mga cellphone. Tinuod lang, pila kakaoras gababad og phone every day. Kung ang atong treatment sa atong cellphone igsuon, sama sa ato ang pagtratar sa pulong sa Ginoo, pagkadaghana na siguro nato karog na siren, daghana siguro kay ta karon na katunan, nahibalo na ta kung unsa ang sugo sa Ginoo nga rika nato. Calling him Lord, mga igsuon, duna na siya'y katumbas nga pagtuman dinha kanimo. Because lordship is something nga labaw siya nimo, duna siya'y authority over nimo. Og nako. Mao na igsuon ang gugma. The more we love Jesus, the more ta karon muduot sa iyaha. No, ayog ilaray mong kaugalingon mo yung kag I love you Lord dayon wala kay time sa iyaha. Dili na siya pwede igsuon. Ang nahigugma pag-ayos sa Dios, mohata gayud usab siya og dakong pagtagad sa Dios. Kabantay mo sa atong panimalay. Muingon ang imong anak, I love you pa, I love you ma. Pero muingon ra sila ana sa panahon nga na sila'y kailangan ni mo, di ba? Sakit kayo na. Ingnon kag I love you. Labang ka ako ni mo, di man lagi kamutuman sa akong ginaingon sa imuha. Di ba? Tama ba? Igsuon. No, doon ay istorya din na sa Matthew. No, palihog buksi inyuhang Bible, I'm sorry, in Luke chapter 7, verse 41. Two people owed money to a certain money lender. One owed him 500 denarii and the other 50. No, ako na lang ning diritso o Bisaya, mga igsoon. Ingon pa ang pulong sa Ginoo. Sa Bisaya, mingon si Jesus, may duha ka tao nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nakautang og 500 kadinaryo ug ang usa 50 kadinaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Mitubag si Simon, sa akong unahuna kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Jesus. No, atong tanawon ang verse 47. Look sa ta sa 47. Busa, sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala, gipasaylo. Tungod ni ini dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa katong gipasaylo sa dyutay lamang. Nga mga sala nagpakita og dyutay usab nga paghigugma. You see, igsuon, kung ang imong treatment sa imong kaugalingon, ah, gamay ra man ang akong sala. Mona, gamay ra ang imuhang paghigugma sa Dios. Pero katong tawo nga grabe ang ilahang sala, dulot sa ilahang kaunod-unuran, sa ilang kasing-kasing, ngadto pa sa ilang mga kabukugan. Down pagyo dito sa mga bone marrow sa ilahang kinabuhi. Dayag kay sa ilaha, Lord, I'm a sinful person. Daotan ko, sila ni ang mga klase sa tao nga grabe ang gugma diha niya sa Ginoo. Mao na igsuon, ang labaw nga nakabati sa gugma sa Dios, sila to karon ang mobalos og labaw nga gugma.
Hello? Ang uban nga feeling nila entitled manggugo sa ako ang kapasayloan. Kaya nga no, gamay ra mangkog sala. Moto sila ang gamay ra o gugma sa Ginoo. Gamay ra pag muhisgot kag obedience. Tanawa, kinsay grabig pagpamuhat karon kadto mga tao nga niangkon sila sa ilang kaugalingon nga salamat sa grasya mo, Ginoo. Ako o sa kamakasalanon, busa karon Ginoo ang akong pagsukli dinha nimo sa dakong gugmay mong gipakita nga rika nako because ang akong treatment sa akong kaugalingon kay grabe man ang akong pagkamakasalanon. Di man unta ko ang ngayan pasayloon sa akong sala kay makasasala man kaayo ko. Apan tungod kay gipasaylo mo ako, ako karon ang labing mahigugma diha nimo. You see, Igsoon, kadto lang mo bati nga lalom or dulot sa iyaha ang dakong gugma sa Dios sila usab katong musukli og dakong pagtahod diha sa atong Ginoo pinaagig pagtuman. Hello. Amen ba mga Igsoon? So obedience is the result or the product of saying I love you Lord. Ang pagbasa lang sa pulong sa Ginoo usay lisod para sa mga Kristohanon. Yes, ako ning iingon dili lang ni sa pipila but bisan din ha sa mga Kristohanon lisod ang mubasa sa iyang pulong mas lami ang maminaw. Usahay pa jud igsoon di pa jud maminaw. You see? Nagka-worse ang tawo kung dili siya gatuman sa pulong sa Ginoo. Di ba? Lami ang magbasa o ang magtuman. Pero pag muundang na gani ang pagbasa, ang pagtuman, di na po na siya mahitabo. Samot na jud, ang wala na joy panahon sa atong Ginoo. Busa ayaw ilara imong kaugalingon. Ayaw palimbong by saying, I love you, Lord, calling Him Lord, apan dili di ay produkto ang obedience dinha sa imuhang kinabuhi. Hello? Amen ba akong mga igsoon? No, busa ang mga gatawag kang Kristo nga Ginoo, Ginoo, gatuman dinha kang Kristo. Mga igsoon, dunay giingon ang Ezekiel 36:27. No, ang last nato nga punto, please. Ingon pa, and I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Tanawa mga igsoon, na unsay giingon usab ani sa Bisaya, ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugdanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Unsay sekreto igsoon aron makatuman kita diya sa atong Ginoo, the presence of the Holy Spirit. Mao nang makatuman na ang tao, ang taong makatuman igsoon kadto lamang gigamhan sa balaang espiritu ni Kristo. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu, the spirit that comes from the Lord. The spirit that comes from above, no? Og unsay mahitabo, dunay mahitabo igsoon. Dina sa tao nga midawat na kang Kristo. Diha sa tao nga nakadawat na sa balaang espiritu, dunay mahitabo sa iya. Tanaw igsoon, himuon ko kamong masinugtanon. The result igsoon sa presence ni Lord through His Holy Spirit, through His Spirit, muhimo ni natong masinugtanon sa mga gimbutan ug mga lagda sa Dios. You see? The presence of the Holy Spirit. Nga anong dili katuman ang tao because wala sa iyaha ang presensya sa Espiritu sa Dios. Mao na igsoon, hala, i-evaluate na ang imong kaugalingon karon. Muingon ka, Lord, Lord, and not obedient sa iyahang mga sugo. Ang akong ikaingon,
tanawa imong kaugalingon kun ang Espiritu sa Dios na abadyo din ha nimo. Because with the presence of the Holy Spirit igsuon, dunay magakahitabo. Truly, pag ang tao naana kang Kristo, dunay joy dakong kabaguhan. You become something new. Dunay transformation. Mao ni ang tinuod. Kung ikaw ga-claim nga Kristohanon for many years now, muingon ka, ay, ako, I'm a 10-year-old ka Kristohanon, 20-year-old nga Kristohanon, 30, 40, 50, igsoon. Ingon, ana na po unta ta ka-obedient. Inana na po unta kataas ang mga katuigan that you are obedient sa iyahang pulong. Muabuto niya ang panahon. No nga, muabot dito atubangan sa Ginoo. Nganong ginatawag mo man ako Ginoo, Ginoo, apan wala mang kagabuhat sa akong ginapabuhat nimo. Tanawa igsoon, naay lakip. By calling him Lord, ang attachment din ha sa word, ang connection din ha sa word nga Lord is being obedient to him. Amen ba? Igsoon. Mao na karon gitagaan ta sa Dios the ability to obey God. No? Out of ato ang gugma, out sa ato ang gibati igsuon. It comes from the revelation, paminaw, of the power of the Holy Spirit. Yes, igsuon. The revelation, ang pagpadayag, ang gahom sa Dios, maanaani mo. Maunang ang mga tao nga gigamhan na sa balang Espiritu. Pag muingkag, the Spirit of the Lord is in me now, then igsuon, ayaw patakag angkon kung naa sa imuha or muingkag naana ko. Kinsay nakabaton sa balang Espiritu, I have it, muingong ka, I receive it. Ang gasunod, ana igsuon, obedience dinha kaniya. Ayaw niyang tawga ang Dios o Ginoo, apan wala kadiay, gatuman diha kaniya. Mauni ang kuyaw igsuon, inig atubang unya nato sa atong Ginoing nun ro niya tag. Katawag ka na ko Ginoo, wa manggani ka magtuman nako, pahawa, wa ko kaila nimo. Pait kayo na igsuon. No, imagine, mutalikod na lang unya ka sa kaulaw. Atubangan sa Dios, dili lang raba, mutalikod ka igsuon. May kalalagyan pa ang tao nga disobedient sa word. Kadto mga tao nga wala gatuman, wala mo dawat kang Ginoong Jesus, wala mo dawat sa Espiritu sa Dios, meaning, pag wala ang Espiritu sa imuha, walay obedience din sa imuha. Pag walay obedience, pag ang tao dili obedience sa word, meaning gasupak na ka. Dili gu kaga-obey. Di ba kay wala kaga-obey, then now you become something else. Disobedient. Duhara na igsuon. There's no such thing as neutral. Nga okay lang ko. No. Duha lang na mutuo ka or di ka mutuo. Ana rana, mutuman ka or dili ka mutuman. Ayaw lagig ilara imong kaugalingon igsuon. Mao na no, gahatag ang Dios og magtatabang. A helper nga mutabang sa atua nga bisan diri sa atong hunahuna makarealize sa igsuon. Ma-realize nato nga ang pulong sa Dios samtang ato ning basahon mahimo ni siyang buhi nga rika nato. Ang pulong sa Dios nga atong gikalipay adlaw-adlaw, salamat sa kinabuhi nimo pastor. Ang mga pulong sa Ginoo ako jud ning ginapaminaw adlaw-adlaw, praise the Lord. Pero igsuon dito tatanan magsangpot sa pagpamuhat. Dito tatanan mo sangko sa pagtuman sa ginapabuhat sa atoa. Ayaw ko og ilara, ayog ilara ang Dios by calling him Lord, by muingon ka pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, nakat-una pod ko. Unta igsuon ang atong nakat-unan,
muresulta gayud kini sa obedience dinha sa iyahang mga pulong. Hallelujah! Ang Espiritu sa Dios ang atong gikinahanglan karon. Aron mahimo nato so that the scriptures nga atong gibasa will come alive. Mahimo gayud siyang buhi nga ri sa ato ang kinabuhi. Hallelujah! Na Espiritu sa Dios mutabang sa ato ah. Aron maikinabuhi nato kining tanan. Pinaagis pagtuo. Amen ba? Igsuon ko. Because apart from the Holy Spirit, kung wala ang balaang Espiritu igsuon, dili gayod nato maikinabuhi ang mga lagda sa Dios. It will never become possible din na sa imong kinabuhi. We need the Holy Spirit aron mahimong posible ang tanan nga isugo sa Dios dinha nimo. Dili ka makalakaw igsuon without the Holy Spirit. Kung naay nagpanglakaw dinha karon without the Holy Spirit, ilaha ra nang buhat. Pag-abot sa panahon mga hanaw ra na. Mawala na ang ilang gugma dinha sa pulong sa Ginoo. Maundang na ang mga kadaghanang buluhaton. Kay ngano taman ra sa ba-ba ang pagsampit sa Dios. Dili tinuod sa ilaha ang ilang giingon nga I love you Lord. Ako kang tumanon Ginoo, dili na tinuod. Dito sa mga tao igsuon nga di nimo makita ang obedience sa ilahang kinabuhi. You see, by calling Jesus Lord, it means I am ready to obey you, Lord. Amen ba? Igsoon. Og ang willingness karon, it comes from the Holy Spirit. Nga gihatag sa Dios when we receive Jesus Christ as our Lord. Mauna siya'y lakip, igsoon. Mauna siya ang silyo. Mauna siya karon ang patik sa Ginoo. Mauna siya karon ang mupush sa imuha to obey. Mauna, question na imong kaugalingon, pila na ko katuig nga Kristohanon. Yet, still disobedient. Karon igsoon. No, mauni ang imuhang moment karon. Nga magpanghinuklog, pila na ko katuig Kristohanon. Ako sa una igsoon, kauban sa mga kalalakinhan. No, mahinumduman lang nako ang mga kalalakinhan. Nga sige na ko hagiton sa una. Brad, mamuhat na ta ninyo. Banat na ta. Obedient na ta sa pulong sa Ginoo. Sige ratag, kita abot kada bulan. No, mauni ang akong mga paghagit sa mga kalalakinhan. Ang uban, mamis, di na ko nila masabtan. Kay abi nilag na unsa naman ni si Brad Dingdong. No, dili pa ko, wapako maghawid og titulo sa una. Pero igsuon, ang titulo sa ako adili mo mater. Kay nga no, wala pa ning titulo nga pastor sa ako igsuon, gabaton nako sa pulong sa Ginoo. Muna nang sige na kong hagit dito sa mga kaigsuonan Brad. Mag-unsa maning abot ta diri kada simana or kada bulan. Once a month gakuyog ta. Kumusta na ang sugo sa Dios nga ri sa atoa? Are we obedient sa iyahang mga pulong? Ato bang ginatuman? Sige ra taga fellowship. Mao ni mga kalalakinhan sige fellowship, mga kababaihan sige fellowship. Paghisgot na ni mog buluhaton, manglakaw na ta Brad. Mamuhat na ta Brad. Wala. Ug unsay pait, nagsugod kag pamuhat, nahimo pa kang others sa ilaha. Dili man na trabaho sa ato ang pundok. You see? Namuhat na ka, naana ka sa husto, kay gatuma na ka sa pulong sa Ginoo, karon paapasan pa kag istorya nga dili man na atong buhat. Kay kinsa man ang buhat ang pagwali sa pulong sa Ginoo? Nagdepender ba day na sa mga pundok? Igsoon, ihatag ko kaninyo ang akong Espiritu. The Spirit of God is now upon us. Naana siya. Hello, si Ginoong isuswatan niya biyai. Sa sinugdan pa lang, naana ang Diyos. Naana ang iyahang Espiritu. Ezekiel Igson,
gigamit na sa Ginoo ang propeta Ezekiel aron pahibawon ang mga tao that in the Old Testament pa lang naana ang Espiritu sa Dios. Pag-abot sa time ni Jesus Christ igsoon, ingon si Jesus, dili ko kamubiaan nga mga daw mga batang tuapos. You see, unsay saad ni Ginoong Jesus, mas maayo nga wala ko. Mawala ko, kay ngano, akong ipadala sa inyo ang balang Espiritu. Isipa igsoon how powerful we are today kung kita tanan gatuman sa pulong sa Ginoo. Kung kita tanan obedient sa iyahang mga sugo. Muna, question na inyong kaugalingon karon. Calling Him, Jesus calling Him Lord and not obedient sa iyahang ginasugo sa atua? Igsoon ko, hello! Calling Him Lord, doon na na'y katumbas ng word obedient. Pag kamatinumanon, igsoon ko, mauni ang tinuod ng Kristohanon. Obedient sa iyahang word. Hallelujah! No, ayaw tauga si Kristo. Ginoo, Ginoo, apan wala kadiay gatuman sa iyang mga lagda. Igsoon ko, once na gani mo decide ta, calling Him Lord karon mean it. No? Ikinasingkasing. Hatagi na siya og dakong pagtagad. Karon gaingon siya, to preach the word. Kumusta ang mga Kristohanon ron? Kadaghanan karon sige lang tagpanaway. Kadaghanan ng Kristohanon ron, naa sa kahimtang nga paistorya ha. Maayo kaayo mo istorya. Pasawaya ay pinaka hinawayon sa tanan. Pero pabuhatan na sa ginapabuhat sa Ginoo. No. Pirming gano, pirming gabalibad, daghag alibay, daghag rason, paistorya ha about sa iyahang leader, daghan kayog ikaingon. Dauton pa. Pero pabuhata, walay ginahimo. Same person nga gatawag og Lord, Lord. Way siguro maupay pinakakusog. Magsigig paampo. Sigig pakuyog sa mga igsoon. Paingaw kung sa inyong ipampo, tua. Pero not obedient sa pulong sa Ginoo. Hello, mga igsoon. No, wala na ko ginakondem ang mga tawo karon nga mga samag aning nga kinaiya. Wala ko gahukom. Kundili karon na ang moment pang hinuklugi ang pulong sa Ginoo igsoon. I'm not judging you. I'm not condemning you. I'm just reminding you karon. Pinaagi ni ini nga lesson. Dili nato tawgon si Jesus nga Ginoo Ginoo. Apan wala dayta gatuman sa iyahang mga sugo. Mga igsoon ko dinha kang Kristo. Mga palangga ni Lord. By calling Him Lord, dapat ready ta. Obedient ta. No, ayog isipa nga mupadayag ang Ginoo sa imuha karon pinaagi sa katong gitawag nga voice, an audible voice. Igsoon, open your Bibles. Daghan kayo o ginaingon ang Ginoo nga atong tumanon diha. Daghan kay siya gustong mahitabo sa atong panahon karon. Sige tag magreklamos kinabuhi, lisod ang kinabuhi, grabe na ang init karon, daghan tag complain. Dayag na ang katapusang adlaw and yet people nowadays still disobedient kang Kristo. Again, by calling Him Lord, igsoon, lakip din ha ang word nga obedient. Ang word nga obedience, apil na gayod din ha. Busa, ingon si Kristo, why? Ngano? Nganong tawgon mo ako, Ginoo, Ginoo, apan wala ka gatuman sa akong sugo kanimo. Igsoon, makaulaw, no, nga manawag tas Ginoo,
dina sa iyaha dayon mo ingnon ka karunia. Hello, calling me Lord and not obedient sa ako ang sugo. Maulaw ta, igsuon. Don't call him Lord kung dili ka ready mo obey dina sa iyaha. Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Igsuon, ang simple nga paghangyo dinha kaninyo karon igsuon. Let us just be obedient, igsuon. Unsay nakapugong nimo karon? Nganong lisod? Nganong gahi kayo ang pagtuman sa Ginoo, igsuon? It's because wala nimo masabti kung unsa ka kagmahal sa Dios. Wa nimo masabti kung unsa tong dakong sakripisyo yang gihimo dito sa cross. Abi lang nimo to entitled ka ato. Abi lang nimo siya lang ang nahigugma nimo. Our response should be love. Loving him igsuon by being obedient dina sa iyahang word. Mao ni karon ang atong gikinahanglan. Naay daghang buluhaton. Gamay ra ang gapamuhat. Naay daghang talabangon. Gamay ra ang gatabang. Gamay ra ba ang gihigugma sa Dios? Ang iyang gugma, langkob sa tibuok kalibutan. Apan ang gatawag sa iyaha karon, katong ni-receive kang Ginoong Jesus, katong ni-believe and receive ni Jesus Christ, maoni karon ang mga tao nga ginahandom niya. Higugma ka sa kuha. Hala, di ba? Isa sa mga pangutanan ni Jesus kang Simon Peter, do you love me? Yes, Lord, you know that I love you then. Feed my lambs. Di ba? Pirmi tong gaingon, sige, dumalaha at imana pakauna ang akong mga karnero. Igsoon, daghan kayo ang gusto sa Ginoo. You love me? Then do it. Your love na anay langkob nga obedience sa akong word. Hello, dili pa ba tinaw? I believe tinaw na kayo igsoon. God wants us to obey Him. Let's do it igsoon. Let us show our love to Jesus by being obedient sa iyahang word. Amen ba akong mga igsoon? No, untad, dili ni siya, dili ni pinugsanay, no, dili ni pagpugos ang word sa Ginoo sa ato ah. Karon igsoon, paunsa nimo ginalantaw si Kristo, inanibag yun siya kaimportante sa imo ha? Nga nagagahin kag oras sa iya ha? Not just listening but reading. No, meditating, importante ang meditation igsoon. Importante ang panghinuklog sa iyahang pulong. Because when we meditate dinha, ga-download karon igsoon ang revelasyon sa Ginoo. Diha siya karon gapadayag sa imuha unsa iyang plano. Hallelujah. No, ayaw kaligta ay igsoon ang magahin kagayudog oras no sa tanan nga mga galantaw ani atong video nga ginahimo. Praise the Lord sa inyong mga kinabuhi. Dili lang unta tataman sa paglantaw kun dili karon no ato na untang nahinuklugan nga tuod no. Gitawag ko man ni nga Jesus o Ginoo, dapat siya ang ako ang agalon. Siya ang matuman sa akong kinabuhi, is my master. I call him sir. Matuman ka sa akong kinabuhi. Hallelujah. Dalaygo ng Dios sa iyahang mga pulong. Mga igsoon, kung siguro kulang ang imong commitment, duol ta sa Ginoo. Let us recommit our lives dina sa atong Dios. Hallelujah. Let's pray. Father in heaven, salamat. Imo na usab kaming gipadayagan karon, pinaagi sa imong espiritu. Og karon Ginoong Dios, gitagaan mo kami og higayon na. Yes Lord, karon na ang panahon sa pagtuman sa imong mga sugo og imong mga lagda nga rekanamo. Father in heaven, usa kini kapag pagpukaw sa mga nagakatulog sa dili gatuman dinha kanimo. Lord God, today we recommit ourselves, yes Lord, together sa mga kaigsuonan nga amo akagayong tumanon niining kinabuhi ah.
aron mahimo kaming takos unya sa pagtawag kanimo. Lord. Lord. Hallelujah. Lord, dalaygon ang imuhang mga pulong. Dalaygon ka sa tanang panahon. Kanimo ang tanang himaya ug kadungganan. Inong Dios, akong mga pag-ampo nga mahimo na gayong obedient ang mga katawhan dinha kanimo. Ako kining mga pag-ampo, Lord God, because imuhanang gihatag kanamo ang espiritu nga dunay katakos mutuman dinha kanimo. Praying in Jesus' name, amen ug amen. Hallelujah! Praise the Lord! No? Salamat sa tanan nga mga nakigunong sa atoa. Doon natay 17 kabuk viewers, karong mga orasa. Praise the Lord sa inyuhang mga kinabuhi. So ni adtong mga nagmasinugtanon diha sa atong Ginoo, no? Praise God, no? Gikan ni Biggie ug niya pa. Amen. Wow, no, thank you Big sa mga pag-amen nimo usab dinha. No, dalay gyud gyud ang ato ang Ginoo. So, ingon pa usab no si Ate Wilma nga Parbakel. Good morning Pastor. God bless you always. Thank you Ate. Kanimo usab ang Dios magapanalangin Ate. No, salamat sa mga amen Big. Salamat sa mga pag watching karon no, sa mga naglantaw, si Sister Inday. No, good morning din ha Sister Inday sa Kuwait. Good morning Sister Didi, Tanghente, Pastor Robert Maraporio, thanks for watching. Ate Arnida, thanks for watching. Ang akong palangga usab si Almira, thanks for watching. Ug ni Ate Arnida pa, good morning Gaw Pastor, so true, no, sa reality. Oh, karon youngest to eldest people, pagmata, instead of prayer, open dayon sa ilang phone. Oh, remember, no? Maka-remember silas Ginoo og naana silas kinahanglang o kinahanglan na nila ang Ginoo. Amen. Tinuod na siya. It's a reality karon, no? Especially sa mga batanon. Busa, no? Kita nga mga ginikanan, mahimo gayod kitang modelo sa atong mga kabataan. Pukawon sila sa kabuntago, no? Ako daghan kog nadungog ani. Gikan sa ako ang mga nakaila sa una nga pukawon sila kadlawon, they pray, no, they read the Bible, no, ampuan sila, isa-isa sila ginabless sa ginikanan. Wow, no, madungog ko ni, no, thank you Ate Arnida, no, salamat usab sa imong amen. Sister Olga, og niya pa amen, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor nga kanunay nagpamantala sa pulong sa Ginoo. May the good Lord shower his double portion of anointing be upon you always. God bless everyone. Thank you, Sister Olga. No, and also thanks for sharing. Brother Lading Darunday, thanks for watching, bro. No, Brother Elvis Tugot, yes, amen, Pastor. Salamat sa pulong. Nga napamati karong buntaga. Amen. Hallelujah. Thank you, Brother Elvis. No, maayong buntag, Brad. Ingon si Brother Lading Darunday. Oo, maayong buntag sa nimo dina. Oo, good morning day usab, no, dina sa ako ang mga kaigsuunan usab din ha. No, na-meet na ko kagabi pagbalik si Brother Dexter o si Brother, I think it was Brother Joel, no, kagabi, no, din ha sa Southwoods. Good morning din ha kaninyo mga Brad, na hinumduman lang nako ako mga igsuon. No, salamat sa amen, Big, and thank you Sister Olga sa kanunay nga mga pag-share. No, also, Bibares, ano siya ni? Ailbani, Ile? Balonga Vibares is watching. Thanks for watching, no? Also Sister Olga, no? Wow, grabing mga pag-share. Oh, daghan kayo, no? Sis or si Ate usab nga Baby Casio, good morning. God bless. Good morning Ate B. No, good morning din ha ninyo tanan. Thanks for listening Ate B. Kabalo ko ang imuhang dalungan kanunay gayod nga gakiling, no, dina sa mga pulong sa ato ang Ginoo. Busa ako dakong pasalamat dina sa inyong kinabuhi. Ate B, no, kanunay lamang gayod ang inyong kalipay dina sa pagsunod. Hallelujah, pagpaminaw. Uy, asa na to ako ang ayun. So naana akong music, no? Once again, good morning Sister Sandra Agpawa, Sister Lalay, no, Gaturia, good morning. Thanks for watching. Good morning Pastor ug sa tanan. God's anointing be upon you po. No, God's or God bless his word today. Thank you kaayo Sister nung Jeneline or Sister Lalay. Also, gikan din na ni Christina Gonzalez, Emmanuel Chris. Good morning Ninong Pastor. Good morning Palangga. Good morning gayod ninyo din na.
No, extend ang akong pagpangumusta din na kang Mamang Lod, no, tanan ninyo din na, no, kang auntie nimo din na, Bibing, no, good morning ninyo din na. Sister Merlin Biwang, thanks for watching. Mom Estrella, amen to the word of God. Keep me safe always, Lord. Let the Holy Spirit dwell upon me. God bless. Thank you, Mom Estrella. Okay, thank you kaayo, no. Spiritual strength is connected to faithful obedience to God's commands. Amen. Tinuod din na kita hugot, no, sa atong espirituhanon nga kusog. Kung konektado ta din na sa mga sugo sa Dios, pagtuman sa sugo sa Dios. Faye Gamalinda Lindagan Batistil is watching. Thanks for watching. No, ako aning mga pamangkin, no, din na. Thank you, thank you. Or ako baning igagaw. Ma, di na kayo na ako makuano kay panagsara magkita dayon ang mga apelyido ko ana, no, daga nagsumpay. Anyway, thank you, no, thanks for watching. Sad reality sa mga Kristohanon. Amen. Ingon si Sister Lalay. Oo, ingon ana gyud, no, tinuod na siya. Sister Josephine Capuno is watching. Thanks for watching. Sister Christy Baroquillo is watching. Thank you, Sister Christy. Oo, maing paglantaw ninyo din ha kanunay. Amen, ingon si Sister Lalay. Amen, amen. Usab, ingon si Sister Sandra Agpawa. Amen, mamuhat na ta mga igsoon. Ingon si Sister Josephine Capuno, tinuod na. No, Sister Merlin Biwang, salamat sa amen. Biggie, thanks for amen. Og amen, obedience is better than sacrifice. God bless us all. Amen. Tinuod gyud na siya, no? It is better than sacrifice. Mga tao karon abi nila, madala nila ang Ginoo sa ilahang mga puyok-puyok din ha, pinagi sa paghimo-himog mga unsa-unsa, no? Padala pa dito offering, pero igsoon ang tinuod nga offering is our kinabuhi, ato gayud ning ihalad diya sa atong Ginoo, because Jesus also naghata gayud siya kanatog panig-ingnan. Siya ang unang naghalad, siya ang kaugalingon. Busa karon kita mamahimo usab kitang muhalad dina kaniya. Hallelujah! No, Kuya Arman, amen. Nakapaamen si Kuya Arman, no? Good morning, Kuya. Maayong pagpaminaw dina kanimo. And also si Ate Arnida, thanks for ayon. Ingon niya, youngest daughter ni Mama Benigaw. Ayon, so ako adening igagaw, no, si Faye Gamalinda Lindagan Batistil. Amen. No? Si Bang Bang also is watching. Nakapaamen. Thanks, Bang. God bless you. Ugang imong tibuok panimalay. So, salamat kayo. Actually, nalampas na ko. It's already 7:10 in the morning. Ang akong estudyante sigurado gapaabot na ron. So, hangtod sunod higayon, mga igsoon. No, ang Dios magapanalangin, kanatong tanan, o dirira ko taman. Bye-bye, bye-bye.